Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maigsoon diha ni Kristo maayong buntag kaninyong tanan. Karon mao ang adlaw sa Epipania, ang pagpaila sa anak sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan, nga gisaksihan sa pipila ka mga mago nga milakbay gikan sa sidlakan aron pagyukbo og pagsimba sa nahimugso nga hari sa Israel, ang manunubo sa tibuok kalibutan. Sulod dining Santos nga misa atong iampo ang mga katuyuan sa Pro Negretis, ang apostolikanhong misyonero sa simbahan ngadto sa Africa. Ug sama sa mga maalamon nga gidanagan sa kahayag sa bituon, kita usab dinanagan sa kahayag sa atong pagtuo, maghiusa sa atong mga pag-ampo alang sa kanonisasyon sa Halangdon Teofilo Kamomot. Makagagahom og kanunay nga buhing Dios. Ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Uban sa kasing-kasing nga puno sa kasadya simbahon tang atong manunubos diha sa Santos nga Eucharistia ug atong ihalad ang atong mga pasalamat ug kining mosunod nga mga pangaliya.
adore you. Oh, come, let us adore you. Oh, come, let us adore in Christ the Lord. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong atanan. Manausab kanimo. Mga kaigsunan, atong gisaulog karon ang Epipanya, ang pagduaw sa mga hari ngadto sa atong Ginoo, paghalad sa iyang pagkahari. Sa atong pagsugod sa atong misa, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog, may mong takos sa santos nga misa. Kami nakasala kanimo, ug nakalabas sa imong kahayo. Ginoong kaloy kami, kaloy kami. Pakita agong mao kaluoy, kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Ginoo, kaloy kami, kaloy kami. Kalunan ta kita sa Dios nga makagawom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala. Dadanon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos samahan magkagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaing kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong nga nasa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag ka sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa utos sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lang santos, ikaw lamang ang Ginoong. Ikaw lamang ang naging halandon, O Jesu Kristo.
uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Ama. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Diyos, karong adlaw, gipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan, pinagi sa pagtultol sa bituon, itugod na pinagi sa kahayag sa pagtuo, makasudong kami sa katahom sa imong himaya diha sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo nga imong anak, nga wighari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Lingkod palihog. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Bangon Jerusalem, ug sidlak kay niabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiog. Apan ang Ginoo musidlak kanimo, ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran moduol sa imong kahayag, ug ang mga hari moduol sa lamdag sa imong kahayag. Tan-awa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila, ug moduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mangabot ang imong mga anak lalaki, ug kuguson ang imong mga anak babae. Malipay kagayod, inig kakita nimo niini. Mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing. Tungod sa kahinam, kay ang bahandi sa dagat, mahianha man kanimo, ang bahandi sa kanasuran, maimo man. Malukop ka sa daghang kamelyo sa Media ug sa Epa. Ang tanan nga gikan sa Seba magdalag bulawan ug insenso ug mag-awit silag pagdayig alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. O Dios, tugahi ang hari sa imong panghukom, ug sa imong kataron ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug ugma niya ang mga nag-antos. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang halawom nga kalinaw. Hangtod nga mawala na'y buwan, magmando unta siya gikan sa dagat, ngadto sa dagat, ug
gikan sa suba ngadto sa kinatungyan sa yuta. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ang mga hari sa Tarsis ug ang mga pulo magdala og mga kasa. Ang mga hari sa Arabia ug Siba magdala og mga hala. Ang tanang mga hari magsimba kaniya. Ang tanang mga nasud mag-alagad kaniya. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Kay magluwas siya sa kabus kun magsangpit niya. Ug sa nag-antos diha nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya sa ubos ug sa kabus. Luwason niya ang mga kinabuhi sa kabus. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya, naghatag kanako nining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag ug gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw, sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto, wala kini ibutyag ngadto sa mga tao. Apan karon, gipadayag na kini sa Dios, pinaagi sa Espiritu, ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago, mao nga pinaagi sa Ebanghelyo, ang mga dili Hudiyo, sama sa mga Hudiyo, makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas, ug makaambit sa saad sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awitan tang Ginoong Jesus, awit sa gugmag pagdaay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. kinutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ni Kao, Ginoo. Si Jesus nataw sa lungsod sa Bethlehem, sa Yuta, sa Judea, sa panahon ni Haring Herodes. Unya may pipila ka mga tao nga mga laomon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana.
hain man ang bata nga nataw nga mao'y mahimong hari sa mga Hudyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan, ug muanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Haring Herodes niini, wala siya'y mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gituigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutulo sa balaod o gipangutanan niya sila, asa man mataw ang Mesiyas. Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang gisulat sa propeta. Sila, ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili kaihit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay mamagkaykan kanimo ang usa ka pangulo nga mao'y magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa, gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigong nga tinago ug iyang nasayran gikan kanila ang untog nga takna para sa pagsubang sa bituon. Unya, iyang gipaadto sa Bethlehem ang giingnan, lakaw kamo ug pangita ninyo pag-ayo ang bata, ang makaplagana ninyo siya, pahibalua ako aron moadto ug mosimba usab kaniya. Unya, nanlakaw sila, samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang maong gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan. Nag-una kini kanila, hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya, misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila ug misimba kaniya. Unya, gablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinagi sa damgo, gipahimatngunan sila sa Dios nga dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Mga kaigsunan, ang santos nga ebanghelyo sa atong kaluwasan. Daigon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan, sa atong pagsaulog karon sa ipapanya, ang pagpakita sa atong Ginoo, ang kasidlakan, ang kalangitan, uban ang mga bituon nagpakita sa kahayag. Kahayag nga gisundan gayod sa tulo ka hari aron makaplagan nila hain ang bata, kay ngano muhatag sila og pagsimba sa Ginoong bata. Apan sa laing bahin, ani usab si Herodes nangita, kay lagi nakadungog siya. Pero ang pagpangita ni Herodes dili nga musimba siya, kundili kahibaluta naa sa laing gihuna-huna sa bata. Kaya nga naman, ang mga hari nga ni Ana nag-ingon nga nay hari sa hari nga among adtuon na hadlok si Herodes nga mawala sa iya ang pagkahari. Kay baw na ta unsay nahitabo sa mga bata kay si Herodes iyang gipapatay ang mga bata. Apan lagi diri sa pikas bahin ang tulo ka hari niabot na paghatag pagsimba nga ang kahayag mulambo kini, mulambo sa tanang mga tao. Sa ilang pag-abot,
nang luhod sila, kaya naghatag sila respeto, pagsimba sa Ninyo Jesus. Ug naghalad usab sila sa mga regalo nga ilang dala. Nga si Kristo, propeta, hari, ug kini siya manluluwas. Pinagi nini nang hatag sila apan sa katapusan atong namatikdan. Giunsa man sila pagpahangyo sa damgo nga dili na sila mubalik didto kay Herodes. Kay lagi si Herodes anaay laing bati dili nindot nga panghuna-huna sa bata. Busa kay balo kita na mauli sila sa ilang dalan nga gigikanan. Ug ato kining mahisgutan si Herodes. Si Herodes nga nasuko naglagot. Mao nga kay balo nata unsay nahitabo sa mga bata 2 anyos pababa iunsa niya tungod sa iyang kalagot. Mga kaigsunan, kining pagpahayag sa Ginoo kanato naghatag nato lamdag sa tong pagtuo nga mas mulambo pagayod kini sa atong kinabuhi. O katapusan, ato kining ipaampit sa atong isig kataw ang kahayag ni Kristo nga atong nasinati og anaa kanato hinaot nga kita mahimong instrumento sa kahayag labi na sa tanang tao ngayon karon nga nagkinahanglan sa kahayag ni Kristo. Hinaot paunta ato kining ipaambit sa matag usa kanato. Manindog kita, nagato ako sa Dios nga mahan, magagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Kristo iyang anak nga bugtong, Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nalikalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga makagahom sa tanan, gikan didto mo balik siya, aron sa paghukom sa mga buyog sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santo, sa kapasaluan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Mag-ampo kita sa Diyos Amahan, nga mipadayag sa iyang bugtong anak, ngadto sa tibuok kalibutan, sa matag pangamuyo, atong ingon, danagi kami sa imong kahayag, Ginoo. Danagi kami sa imong kahayag, Ginoo. Alang sa Pro Negrites nga apostolikanhong misyonero sa simbahan sa Afrika ug sa tanang mga misyonero sa tibuok kalibutan nga magmalahotayon unta sila sa pagpakaylap sa kahayag sa ebanghelyo ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Danagi kami sa imong kahayag, Ginoo. Alang sa mga opisyalis sa atong nasod nga abli unta kanunay ang ilang hunahuna og kasing-kasing sa lamdag sa Ginoo aron makahatag og serbisyo sa katawhan nga walay paghunahuna og balos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Danagi kami sa imong kahayag, Ginoo. Alang sa mga nagmasakiton og himalatyon nga mabati og makita gihapon nila ang naghinakpin nga panalangin sa Dios
luyo sa ilang kahimtang. Magampo kita sa Ginoo. Danagi kami sa imong kahayag, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdon Teofilo Camomot ug si Blessed James Alberione SSP, ang founder sa Pauline family, mabayaw na sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Danagi kami sa imong kahayag, Ginoo. Alang kanatong tanan nga mabag-o na unta ang atong pamatasan ug kinaiya aron niining bag-ong tuig mabulahan kita. Magampo kita sa Ginoo. Danagi kami sa imong kahayag, Ginoo. Alang sa tanang nangamatay nga madanagan sila sa kahayag sa himaya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Danagi kami sa imong kahayag, Ginoo. Magampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Horacio Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Langit nung amahan, lamdagi ang among mga kangit-ngit sa kahayag sa Ebanghelyo ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kini among gihalan,
ang panubino nga abot sa yuta, ugi nama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kana amo. Daigunang Diyos, Daigunang Diyos, Daigunang Diyos ang tut sa kahangturan. Daigunang Diyos, Daigunang Diyos, Daigunang Diyos ang tut sa kahangturan. Mga kaigsunan, mag-ampo kamo, kaya nga ako sakripisyo, dawato sa Diyos Amahan, makagahom sa tanan. Duhaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Sudo nga Ginoo nga maluluyon ang magasa sa imong simbahan. Ang gihalad namo dili sa bulawan, insenso ug mira, kundili ang gipasabot sa mayong gasa, ang gisakripisyo ug ang gikalawat, ang mao si Kristo nga wighari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagahom sa tanan, angay matarong gayg magpasalamat kami kanimo kanunig sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunay nga laraw sa kaluwasan. Ang imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diya siyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, gisangyaw kami sa imong himaya, doy silang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Daigunang nagaan sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Ipadalangin mo yung Espiritu at pagsanto sa may gasa, aron mahimo kinialang kanamo, lawas ug dugo ni Kristo nga atong Ginoo. Sa pagpasakit sa kagalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ginining ngadto siya mga tinun-an ug niingon. Dawata kinyo nga tanog kana, kay kini mga akong lawas
nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ni pasalamat kay mo pag-usap, miatag ni ngadto siya mga tinun-an og mingon. Dawata kini pag-inom ka mga tanan gikan niini, kay kini mang kalis sa akong dugo, sa bagtunhay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo ug ang alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balikngan. Aron paghandong sa kamatay, paggabanan si Kristo, naghalad kami kanimo amahan, ning pansa kanimo kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming igiisip nga ngayan nga matubang ug walagad kanimo. Himo kay mga lawas sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Hingo mahingpit kay diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, Jose Palma ang among obispo ug sa tanang mga pari uban ang imong katilingban. Hinunay usab ang magsung nga matay, malawom nga banhaw sila og tanang nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong noong, kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kabiyang tunhay, uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, labi na kan sa Lorenzo Ruiz ug Pedro Kalungsod, ug sa tanang nga santos gatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila ang ikaw nga daygon ug ang ikaw himayaon, pinagin sa Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, giatag nga na kaniyong gahom nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Mga kaigsunan, anya kita karon nangamuyo kay Kristo ug siya nagtudlo kanato sa pangamuyo nga kitang tanan mosambit niini. Amanamu nga naka sa mga langit, pagdaygon imong ngalan, amot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, kung pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, o
kami itugyan sa mga pagsuray. Hiling mo luwasa kami sa dautan. Mga amoy kami kanimo Ginoo, ngayon mo kayong luson sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanoy sa sala, ug malayo sa tanang kasamok, samtang nga paabot kami nga malaumon sa pagbait sa Kristo nga atong manunubos. Kay mo man ang harian, ang kahulugang himaya, ang tudsakla, ang turan. Ginoong Jesucristo, nag-ingong ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa mo nga sala, kundi na pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo nga tanan. Manausab kanimo. Ato ipakita ang atong pag-inigsunay. Please. Cordero sa Diyos, manatawag kang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga kiksunan, ang kuri sa Diyos nga wagtang sa mga salas kalibutan, bulaan kitang gidapit alang sa panihapon ug bangkete sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
magampo kita. Ginoo sa kanunay usatang dapit, naguna ka kanamo pinagsalangitong kahayag. Itugod mapalandong namo sa putli nga pagtuo o ngagpuyo kami sa kanabuhi sa bug-os nga paghigugma sa misteryo nga imong gisalmutan kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga atong Ginoo. Amen. Maigsuon lain na usab nga santos nga misa nga atong nahatod kaninyo pinaagi sa tabang sa atong mga sponsors ug sa tanan nga nagpaluyo ni ining programa. Daghang salamat ilabi na sa atong Mass Presider, si Reverend Father Mario Colina, CM, sa San Roque Parish, Subang Dako, Mandawi City. Sa atong mga lectors, sa choir ug sa atong technical crew, kinasing-kasing nga pasalamat. Ug alang ni atong gustong mohatag donasyon, palihog ideposito lang kini sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Daghang salamat ug maayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Iduko ang inyong mga ulos para sa bendisyon nga magkahatagan kitag kahayag sa atong pagsaulog sa ipapinya. Ang Diyos nga mitawag kaninyo gisan sa kangitngitan, ngadto siyang kahayag o katingalahan sa iyang kaluoy, manalangin unta kaninyo ug magligon sa iyang kasing-kasing, pinaagi sa pagtuo, paglaom o paghigugma. Amen. Ug ang Diyos maghimo unta kaninyo nga kahayag alang sa inyong mga igsuon, kay nagsunod man kamo nga masaligon kang Kristo nga karong adlaw nagpakita nga kahayag nga nagdanag sa kangitngitan. Amen. Pagkatapos sa panaw, mudangat unta kamo ngadto sa kanya ang gipangita sa mga mago, samtang naguna kanila ang bituon, o sa dakong kalipay, hipaglagan nila ang kahayag nga gikan sa kayag, si Kristo nga atong Ginoo. Amen. Daghang salamat kanyong tanan sa pagtambong sa atong santos nga misa nga hinaot unta nga kayag ni Kristo mulambo kanatong tanan. O ato sa kining ipahampit sa atong matagtaw. Salamat kaninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Bendisyonan kita sa magahom nga Dios sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong selebrasyon, dadang kalinaw ug ang gugma, ang kahayag ni Kristo. Salamat sa Dios. We three kings of Orient are bearing gifts, we traverse afar, field and mountain, hoar and mountain, following yonder star. Oh, star of wonder, star of night, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light. Born a king on Bethlehem's plain, God I bring to crown him again. King forever, sing never, over us all to reign. Oh, star of wonder, star of night, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light.
and heaven and nature sing joy. Joy to the earth, the Savior reigns. Let men their songs employ. Joy, joy, on fields and floods, rocks, hills and plains. Repeat the sounding joy, joy, repeat the sounding joy, joy, repeat the sounding joy, joy. Joy to the world, joy to the world, joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Joy, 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 let every heart prepare Him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing.